Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon maginusol kita sa itong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, nga maigsoon nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sala pagbuhat sa kananglan buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa mga anghel mga santos kanina maigsoon nga ampo sa Ginoo nga atong Dios. Tuloyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, sa iluon sa itong masala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, O Dios nga giandaman mo ug angay nga pulianan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugot nga maluyon pinagi sa panabang sa maong Birhen, nga mahimong kaming takos nga pulianan sa imong himaya, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga buhat ug hunahuna. Apan karon pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, gipasig-uli kamo sa Dios ngadto kaniya, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarug sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang Dios maugayod akong hinabang. Ang Dios maugayod akong hinabang. O Dios, sa imong ngalan luwasa ako, ug sa imong gahom labani ang akong hinungdan. O Dios, pamatia ang akong pag-ampo, patalinghugi ang mga pulong sa akong baga. Ang Dios maugayod akong hinabang. Ania ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinangpon og sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan, o Ginoo, tungod sa imong kaayo. Ang Dios maugayod ang akong hinabang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo
sumala ni Lucas. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusuha sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa paan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa paan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaghapon maisuon, First Friday, mansari namin, no? Dali na kayo, usa na may kabuan. Karon usa ka buwan na may o usa ka adlaw, no? Atong gisaulog, atong devotion, Sacred Heart of Jesus. Tulo na kakasing-kasing may isuon, ha? Ang first Wednesday, day unta, Chaste Heart of Saint Joseph. Gikan ko dito, no? Sa Mandawi, no? Chaste Heart. Putli, podgapo, no? Ang first Friday, Sacred Heart of Jesus. So dili na kayo na maayo ko ng Alliance of Two Hearts. Alliance of Three Hearts na. Kay masuya ko no si San Jose. Ano, wala say labot. So, Alliance of Three Hearts. Si Monsignor Tony, gikan man to dire, no? Aduna sa sakyanan. Tulog yun ka heart, no? Yung sakyanan, no? Painting nindot kayo. Kita mo? Dito sa Mandawi, no? So, unang Wednesday, unang Miyerkules, Chaste Heart of Saint Joseph, ang ama-ama ni Jesus. First Friday, Sacred Heart of Jesus, nagkayo. Nagkayo. No? Pasabot, iyang gugma kanato, nagsiga. Kaghapon akong ingnan ang mga tao, nagsimba sa alas 5, alas 6 sa gabi, abliha inyong kasing-kasing, nagsiga pa ba? Sama ani. Tanawa inyong kasing-kasing, nagsiga pa ba? Gugma, pitan asawa, urbana, nagsiga pa ba? Masig na out na. Sama ani, aron di mapaong, butangan og oil, di ba? Yung lamp, no? Butangan og oil. Oil sa gugma, sa pag-ampo, pag-renew, pagkumpisal, pagsimba. Okay? So, mauna ang Sacred Heart nagsiga. Lahi ito ang Immaculate Heart. Ikatulo nga kasing-kasing. Nagbasan sa espada. Nga mao atong patrona. Wala may lain nga parokya, no? Nga nanggalan og Immaculate Heart, no? Ato raman sa gitiming po na atol sa pista po o sa paghandom sa pagsaka niya sa pagpasaka ngadto sa langit, no? August 22. Kita day dire nahimo tang Archdiocesan Shrine ni atong August 23, 2007, no? So pila na katuig? 18 na katuig. Human day sa pista, no? Atong 2007. Dito pa ko sa Cathedral ana, no? Si Anhing Ricardo Cardinal Vidal, no? May isuon tulo na ka shrines. Ang kinaupsan mo ning Archdiocesan Shrine. Daghan makik Archdiocesan Shrines dire sa Cebu, no? Ikaduha ang National Shrine. Diin gikan ko dito sa Mandawi. Ang national, ang Archdiocesan na.
Napagi mas labaw national shrine. Mao na natibok Pilipinas. Duhara ka national shrines sa Cebu, ang Mandaue, diingikan ko dito, National Shrine of St. Joseph, o ang National Shrine sa Birhen sa Regla. Napagilabaw, ikatulo, International Shrine. I think ang, asa to? Sa Manila, kalimot mo ko? Bago lang nahimong International Shrine. Sa Quiapo ba to? No? So, international, tanan na gina. So, lisod ka na, Abton. So, I hope kita ma-elevate og national shrine, no? Lisod-lisod pag yun na. No? At least, Archdiocesan Shrine ta. So, 18 years na ta, kapin. No? Kay 2007 man to. Ang kasing-kasing ni Santa Maria, 7 din nakabuk, espada. 7. Mao pa na karong September 15, atong sa Ulugon, ang paghandom Our Lady of Sorrows. 7 po kabuk. Una, gitagna na ni Simeon, San Lucas, no? Chapter 2, pag presentar ni Jesus, ang Jesus nga to sa templo, the presentation of Jesus in the temple. Giingnan sang Simeon, imong kasing-kasing malagbasan o espada. Biblical ka na. Gitagna na ni Simeon. So mo na yung primero nga kasakit or espada. Kaduha, ang flight into Egypt. No? Katubitaw ni Sibat in town sila. Kay Patyonon. Looy kay ang Ginoo, no? Bata pa gani, Patyonon na. Gigukod ni Herodes. Paminaw mo ha, kay pangutanon na ba mo na ko? Balik, unang memorize mo. Ikatulo, katong nawagtang bitaw si Jesus sa templo, tulok adlaw, ang gitubag lang, hingutan na ito, ang mahal nga birhen, ngano imo man yung gibuhat dong? Gitubag pag siya sa batang Jesus, 12 anyos, anong nangita ba man mo na ako? Buwa mo kabaw na ako sa balay sa akong amahan? Kamo pa to be, inyong anak, tulok adlaw, mawa, niya tubagon mo, di ganyan kumoton, ba? Pero si Santa Maria, wa siya kasabot ato. Okay, hingawa siya. Si San Jose, nagtuo nga, nagkuyog siya dito sa lugar, usa ka karabat. Si Juan po, si Santa Maria, nagtuo, sustulo ka adlaw, sino ka? Kamu mga ginikanan, makarelated mo anak. Sino nagbisak usa ka adlaw lang siguro, di mo uli. Marang mabuang na mo. Siya tulo ka adlaw, niya umad to cellphone. Yung gitubag pag siya sa Ginoo, 12 anyos, ano, nangita pa man mo na ako, nabalaka ba imong amahan, kasabot si San Jose, yang ama-ama. Iya lang titigan siyang kasing-kasing. Wa kasabot ang mahal nga birhen ato. No? Wa sa kasabot nga no man eh. Kaupat, ang ilang pagtagbo dito, padong si Jesus, padong sa cross. Sakit kito. Kamo inahan, makarelate mo anak. Ikalima, ang paglansang sa cross o pagkamatay. Sakit kito sa mahal nga birhen. Ikaunom, ang pagkuha siyang lawas gikan sa cross. O ang ikapito, ang paglubong. Kamemorize mo? Naminaw mo. May pinaskuhan. So, muna ang 7. Sa atong pilgrim mass man sa atong debosyon sa mahal nga birhen, kagahapon din nagmisa ko og alas 8 sa EMA, live streaming man dito. Nagiingnan ko nako na usa ni comment nako nga dili ko nako deboto, dili ko nako Marian pagkapare. Kiniingon man ko sa kung wali nga dili ta magampo sa mahal nga birhen. Sakto man na. Isa ni ampuan na to, ang amahan. Pinaagi sa anak, we do not pray to Mama Mary. We ask her prayer. Holy Mary, Mother of God, unsay sumpay? Pray for us. Wa mo ta maingon. Holy Mary, Mother of God, we pray to you. Ako na sayop og siya. Pataka lang to. Gi-comment nako. Di ko no kumarian. Magampo. Dili ta magampo si mahal nga birhen. Dako ka nagsala. Bisag ni San Jose. Ngano man kay di man na sila Ginoo. Mabita na, pray for us. Kanyahay ra kita mga Katoliko may suon ba? Sa wayon, tas lain reliyon, kay pataka lang sa usahay. Ang mahal nga birhen, gihimo na itong murag Ginoo. Magampo ta. Kung mata magampo nila.
San Jose, San Roque, naminaw po? Mangayo ta silang pag-ampo. Kung sabi Bisaya, Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami. Wa man ta mag-ingon, mag-ampo minimo. Pataka lang comment, no? Kamarian ako, Marian kay ko pagkapare, kada adlaw jud ko magrosaryo. Usay pataka lang ba, no? Di maminaw maayo. So ayaw pag-ampo sa mahal nga Birhen. Pangayua iyang pag-ampo. Pray for us. If pag-ampo ta sa mahal nga Birhen, then nakasa na ta sa first commandment. Di ba? Kay ang mahal nga Birhen dili man siya Ginoo. She is not a god, she is not a goddess. Klaro? We only pray to the Father through Jesus with the Holy Spirit. Klaro na to? Kanyahay rano, sawayon tas lain reliyon, sakto ra ba sila? Pataka lang yung tausahay. Kaya wa mo ko tayo katikism. Ano ba itaw, ganahan di ko mo katikized aron makasabot. Kaya mga santos no, maragihimo Ginoo. Dili na sila Ginoo. Ubos na sila Ginoo. Pangayoon na to ilang pangaliya. Okay? So kinsay ampuan na to? Amahan. Pinaagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo, Dios. Hangtod sa. Klaro na to. Aron makasabot sa to kato nag-comment nako pataka lang no. Dili ta mag-ampos mga Birhen, pangayoon na to iyang pag-ampo. Ako kada adlaw jud ko magrosaryo. Kamo magrosaryo ba mo? Kada adlaw Marian jud kay ko kay mo na ako nakatunan sa akong mama. Hangtod karon, no? Masuko mo to kong mama di may magrosaryo. Namatay na akong mama, dugay na, pero akong nakatunan niya, wa pa ko musod seminaryo. Hangtod karon, 26 na ko katuig, 26 years old na ko pare. Padayon gapon ko, deboto sa mahal nga Birhen. So, dili yung tapataka o comment, no? Hindi kasabot. So, kinsa ato ampuan, amahan, anak, Espiritu. Mahal nga Birhen, pangayoon na to yung pag-ampo. Mao na yung nakanindot na to mga Katoliko, may igsoon. Natay amahan, napatay inahan. Tanawa gud ang pamilya, kung walay inahan, lahi jud, di ba? Lahi jud, way inahan. Ako, mas close man ko sa akong inahan, akong mama. Pagkamatay sa akong papa, wadyo ko mahilak. Pero akong mama, hilak yun ko sa misa pa. Panagsara kay kong mahilak, may igsoon. Pero pagkamatay sa akong mama, hilak yun ko. Eh, close man ko sa akong mama. Muna, close, karuan ako'y mama, nagapo ko'y mama nga langit doon. Ang mahal nga Birhen. Muna, pag rosaryo po, makatabang kay Santos nga rosaryo, may igsoon. Kung di mo kahurot diyon sa Santos nga rosaryo, pwede mag-installment. Mitan, tulo, buntag, tulo. Paniod to, usa. Dili man na sa sala, di ka magrosaryo. Dili man na siya obligasyon. Devotion man na. Ako ganun, installment man akong rosaryo. Tulo, buntag. Usa, karong hapon. Usa na po, dayon tog. 5 gapon. Pero kung di mo kahurot sa 5, bisag usa na lang kadikid. No? Dili man na sala. Kaya daghan bitaw mangumpisa lang ko, Padre, wala ko karosaryo. Dili man na sala. Dili man ang obligasyon. Ang sala, kanang di mo simbang Domingo. Muna yung sala, kay obligasyon man na. O pista, iglilihi, January 1, December. Klaro ba may son? Nasabtan ba? Okay, uban pataka mo o comment ko, no? Kuya o nang pataka tag comment. So, pangayoon na to, pangaliya sa mga Birhen, pero dili ta mag-ampo niya. Klaro? Kay kung mag-ampo kita sa mga Birhen, mura na sa Ginoo. Nakasa na ta sa first commandment, no? So I hope klaro na labi na kato nag-comment, kay pataka lang comment, no? So muna may suon, nindot kayo palaban tas mahal nga Birhen. Nindot kayo nga natay inahan. Kung dili ta dunggon sa amahan, di ta dunggon sa Ginoo, palaban tas inahan. Dugay kita dunggon, anto ta palaban ni Mama Mary. Ato ingnon ni Mama Mary, isumbong ta kasi imong anak. Ingnon itong Ginoo, isumbong ta kasi mong inahan. Nabita istorya may soon. Kaning inahan, gamhanan, yun eh. Akong tiyo, di magkatugwapo. Sa una panahon ni Marcos, ang original, ang senior, mga general ato, mga dato to, no? Ya, akong tiya, Tagala man, Antimona, gwapa to. Anak po yung dato, anak o general, daghan kay manguyab. Maglinya may suon. Nya, tagaan na tag 30 minutes, sinon ka na.
Gwapa man to siya. Akong tiyo, di magwapo. Insect, di pagigwapo. Siya pag kinapobre. Kaya yung mga kontra, mga dato man, mga Mercedes, gwapo kisa. Iyang sakyanan, GP ra. Pilde ganyan, mga gwapo pag yung may son, mga katsila. So pilde yun siya. Pero nganong siya may gisugot? Nganong siya may gipakaslan? Mo na yung gibuhat. Inigbuntag, stalker masa to siya. Tanaw niya akong ante, mulakaw na alas 8 buntag. No? Matrabaho. Kabaw siya mabilin ang inahan. Nya may mo tumuluto akong tiyo. So pag-abot niya nito siya, nasi Tagalog man, andiyan ba si Mona? Kabaw na ko siya. So wala dito na, anong ginawa mo? Nagluto, akitudluan niyang inahan. Kamaog yun, ang inahan, iyang gipanglitawhan. So, iyang gipanglitawhan inahan, tudluan niyang luto. So, pag human na to, ingon na si akong tiya, kinsa may akong, sino aking sasagutin? No? Tagalog man. Kinsa man, daghan man sila ng uyab. Sobra man na po. Ang inahan mo'y nag-decide, si Robert. Magaling yan, mabait yan. Na-chicks boy, ba ito? Pero nga siya may nagipili tungod sa inahan. See? Usahay, dugay ta dunggon mo. Ang lain reliyon mga iso, hindi mas lang mo tuog santos, God. Labi na sa mahal nga birhen. O sa ilalang, ano bitong kalagot ni uban mga, lain reliyon? Maria. Wala mag, way respitar ba? No? Way respitar sa mahal nga birhen. Muna nakanindot na to. Napatay amahan, Ginoo, napatay inahan, napatay mga santos. Kana sila muna na sila baker. Sama sa kontiyo, siya magigisugot, siya gigipakaslan, bisag dili gwapo, dili dato, tungod sa inahan. Kay kamao man siya. Muna, mungulitaw, kay kamong mungulitaw, kay mo di kay mo sugton, ato mo palaban sa inahan. So muna kanindot may son, dugay kay dunggon atong pag-ampo, palaban ta sa inahan. Ino nimo ang Ginoo, hulgaon nimo gamay. Oy Ginoo, mudugay mo ko nimo sugton, ato ko palaban sa imong inahan, oy. No? So, ino ana kagamhanan ang mahal nga birhen. Dili siya Ginoo, pero inahan. Dili makabalibad ang Ginoo niya. Matod pa ni usa ka storya last na lang. Istorya ni Padre Pio, San Padre Pio. Dito ko na sa langit, istorya ra ni. Naglagot ko no ang Ginoo kay daghan ko no nakasud nga dili angay, malangit. So gikasabaan niya si San Pedro. Ikaw ba pataka man lang kay pasud? Nangaot na San Pedro kay obedient lagi. Ambi nang Yahweh sunod ha, bantay ka ha. Kasi San Pedro lagi tigbantay. Pagsunod si Mana, pagbalik ni Jesus, nisamot kadaghan mga kalag na kasud sa langit. Gisapot, gi-high blood ang Ginoo. Anong gipasud man nimo di man ni angay malangit? Nitubag na gyud si San Pedro. So, Ginoo, obedient man ko nimo, no? Gituman yun ako, gilakan yun ako ang pultahan. Imong inahan ay Mama Mary, giabrihan ang bintana, di nakasuod ka po mga kalag. Be, unsaon man ako, be. Ang Ginoo ko nun itubag. Katawar ako nung Ginoo ningon, ing na lang wakakita. Ing na lang wakakapretend you do not see. No? So tanawa. Istorya na siya pero nay punto. Og last katong usa ka santa, I think si Saint Bridget, nakita siya vision sa langit. Niingon ko no ang Ginoo sa mahal nga birhen. Inahan. Ingnan niya si Mama Mary ha. Inahan sa una sa kalibutan, wala ka mabalibad sa akong hangyo nimo. Karon sa langit, pangayo nako. Kay di isa ka nako kalibaran. Muna kita may suon, labi na mao ni atong patrona, palaban gyud ta sa inahan. Bisan ako mismo, magpalaban mo ko sa inahan. Di kay ko dunggon sa Ginoo. Aw, ako isumbong sa Mama Mary. So ingoana kagamhanan ang inahan nato. Napasalamat ta. Again, dili ta magampo niya. Dili nato siya simbahon, apan siya atong i-honor. Siya atong tahuron, siya atong pangayuan sa pag-ampo. Ug mo ni atong debosyon. Lastly, kani kasing-kasing Santa Maria kamao nga mamalandong. Usay ba kita ba?
Di ta kasabot no, na may tabo na to. Yaw-yaw din ta. Tanaw ang mga birhen, wa sa kasabot. Katong gitubag siya sa Ginoo, iya lang ipamalandungan. So, instead of, sige tag-yaw-yaw ba? Ano, itabo min ako, paita eh. Mamanin na kita. O sa i-blame na tong Ginoo. Pamalandong sa ta. So, sa atong pagdebosyon sa putli nga kasing-kasing ni Mama Mary, the Immaculate Heart of Mary, kamaon ta mamalandong. Unsay mga itabo na to, usay nga bati, usay na mga itabo nga di ta kasabot, dili unta ta magyaw-yaw dayon. Dili ta ma-blame dayon, kundi atong pamalandungan. Nya ato ihalad sa pag-ampo. Usahay makatubag ta na dugay pa. Kanahan mo ta ang tubag na diha. Mo reklamo dayon. Usay igo na kay ko ani. Usay mo reklamo dayon ko. Muna nindot kani nga debosyon. Immaculate Heart of Mary, kamao po ta mamalandong. Usahay na mga ipahitabo na bati sa to kinabuhi, di ta kasabot atong titigan sa ato'y halad sa Mahal nga Birhen o labaw sa tanan sa Dios. So may igsoon ng Pilgrim Mass, salamat ko ako ginakauna, no? Og misa sa Pilgrim Mass sa amo sa team of pastors, inautunta sa atong debosyon sa Mahal nga Birhen. Dili na to sa simbahon, di na to si ampuan, kundi tahoron og ang pangayuan sa pag-ampo. Kaduha, palaban gyud ta niya. Kay pinaagi sa Mama Mary, maduol ta samot sa iyang anak. No? Ikatulo, sa atong pagdebosyon sa putli nga kasing-kasing or Immaculate Heart of Mary, kamaon ta mamalandong. Labi na sa mga bati nga panghitabo na to. Usahay nga mga pahitabo nga wa ta kasabot. Dili unta ta magyaw-yaw dayon. Pamalandungan sa nato. O ihalad ngadto ni Mama Mary, labaw sa tanan ngadto sa Dios. Atong Mahal nga Birhen sa iyang putli nga kasing-kasing, iampo mo kami. Amen. Tabilin ng manglingkod.
Palihog manindog maigsoon pag-ampo kamo aron ang ako og inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan kagahom sa tanan. O Ginoo, sudunga ang mga pag-ampo ug halad sa imong mga magtotoo nga gihalad sa andumana ni Santa Maria Inahan sa Dios. Aron makapahimuot unta sila kanimo, maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw niyo makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Unga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahan Maria kanunay Birhen sa iyang putli nga kasing-kasing. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak. Dilagi sa gahom sa Espiritu Santo sa walay pagkahanaw sa imaya sa iyang pagkabirhen. Ipahimugso alang sa kalibutan. Sa kahayag nga walay pagkapalong na mao si Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit sa yuta, gaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg. Usab kami sa tanang mga anghel sa langit, ng pagsangyaw sa walay hunong imaya, sa kaawit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imaya, o sana sa kitasan. Daigon nga ani sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kitasan. Mangluhod palihog ang tanan. Santos, gidika o Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos, ipadala ay Espiritu ang pagsantos magas. Mahimo kinialang ka na mo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kuglimiko siya paan, may pasalamat kanimo. Pikas, umihatag niningadto siya mga tinunan og ningot. Dawata kininyo tanan o kana kikinima kong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kini pag-usap. Nihatag niningadto siya matinunan ng mingon dawata kini Panginoon kamutanan di ka niini, kini maong kalis akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kaniwala sa mga tao na masala mapasaylo, wata kini rong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan. Ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip mga yan nga mga tubang malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, o kayo sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among papa, ni Jose, among obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi sa among maison nga nangamatay, malaumon nga banhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, diha siyang putli nga kasing-kasing, uban ni Jose ang bana, ban sa mga apostoles na mga santos na nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Man kinala mo ikaw nga daigon, amo ikaw miyaon, pinagi sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, ihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit,
Pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, tinisayuta maingon sa langit. Ang kalano namong sama, tag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala, maingon nakapasaylo kami, sama nakasala ka namo, kay tugot nga mahulog kami sa panulay, pinunualwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laog nila sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbayag sa Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ako kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang masala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa mga kabuboto, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Ipakita ta ang pagniksunay, pagdahit na kaninyo. Lagi kami sa kahalina. Mangluhod palihog. Kini maong kordero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo. Pamulong lamang, mamaya ako. Magampo kita, o Ginoo nga mayon kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunay kaming nangahandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya, magtubo sa kaluwasan nga tunay, pinagi ni Kristo among Ginoo. So pasalamat sa tanan ha na dire, no? For altar servers, lay ministers, lektora, asherets. Salamat po sa atong mga pilgrims and offers, Zone 2, Chapels, Couples for Christ, Parishioners and Legions of Mary from San Roque Parish, Lipata. Daghang salamat. Unahon na itong final blessing, then ang procession no? Then magsalve Regina. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaniyo ang Diyos nga makagawom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dalang kalinaw ug gugma ni Kristo.